Og nangabot ang mga tawo nga nagdala kaniyag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat og tan-awa. Dihay mga lalaki nga nagyayong og usa ka tawong paralitiko diha sa higdaanan, og sila nangitag agianan aron sa pagpasulod kaniya og sa pagbutang kaniya sa iyang atubangan. Busa kay wala makakaplag og agianan aron sa pagpasulod kaniya tungod sa panon sa katawhan, misaka sila sa atop og agi sa mga tisa. Ilang gitunton siya uban sa gamayng higdaanan taliwala ni adtong diha sa atubangan ni Hesus. Og sa nakita ni Hesus ang ilang pagtuo, siya miingon sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." Hain ba ang mas masayon? Ang pag-ingon sa paralitiko, "Ang imong mga sala gipasaylo na," o ang pag-ingon, "Bangon og alsaha ang imong tihiras ug lakaw"? Og sa nakita niya ang ilang pagtuo, siya miingon, "Tao, ang imong mga sala gipasaylo na kanimo." Unya gigisi sa hataas nga saserdote ang iyang panggawas nga mga biste nga nag-ingon, "Siya nagpasipala. Nagkinahanglan pa ba kitag duga nga mga saksi? Tan-awa, karon nadungog ninyo ang pagpasipala. Nganong kining tawhanan nagsulti ni ining paagiha? Siya nagpasipala. Kinsabay makapasaylog mga sala gawas sa usa ang Dios?" Busa ang mga eskriba ug mga parisiyo misugod pagpangatarungan nga nag-ingon, "Kinsa kini siya nga nagasulti og mga pasipala? Kinsabay makapasaylog mga sala gawas sa Dios lamang?" Kay nahibalo sa ilang mga hunahuna, siya miingon kanila, "Ang mataging harian nga nabahin batok sa iyang kaugalingon mudangat sa pagkalaglag, ug ang matag syudad o balay nga nabahin batok sa iyang kaugalingon dili makabarog." Apan si Hesus nga nakasabot diha pinaagi sa iyang espiritu nga nangatarungan sila ni anang paagiha diha sa ilang kaugalingon, miingon kanila, "Nganong nangatarungan kamo ni ining mga butanga diha sa inyong mga kasing-kasing? Ug ayaw paglaraw og kadaot sa usag-usa diha sa inyong mga kasing-kasing? Ug ayaw higugmaa ang bisan unsang bakak nga panumpa? Kay kining tanan maoy mga butang nga akong gidumtan." Mao ang giingon ni Jehova. Ug tungod kay siya wala magkinahanglan nga may magpamatuod bahin sa tawo, kay siya nahibalo kung unsa ang anaa sa tawo. Hain ba ang mas masayon? Ang pag-ingon sa paralitiko, "Ang imong mga sala gipasaylo na," o ang pag-ingon, "Bangon og alsaha ang imong tihiras ug lakaw"? Apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tawo may awtoridad sa pagpasaylog mga sala ibabaw sa yuta, siya miingon sa paralitiko, "Apan aron mahibalo kamo nga ang anak sa tawo may awtoridad sa yuta sa pagpasaylog mga sala", siya miingon sa tawong paralitiko, "Ako magaingon kanimo, bangon og alsaha ang imong gamayng higdaanan ug pauli sa inyo." Ako magaingon kanimo, bangon, alsaha ang imong tihiras ug pauli sa inyong balay. Si Hesus miingon kaniya, bangon, alsaha ang imong tihiras ug lakaw. Ug siya mibangon ug mipauli sa iyang balay. Niana siya mibangon ug diha gialsa ang iyang tihiras ug mipahawa sa atubangan nilang tanan. Mao nga silang tanan nahibulong pag-ayo ug ilang gihimaya ang Dios nga nag-ingon, "Wala gayud kita sukad makakita og sama niini." Unya giabot og hilabihang kahibulong ang tanan, ug sila naghimaya sa Dios, ug sila napuno sa kahadlok nga nag-ingon, "Nakakita kitag katingad-anang mga butang karong adlawa." Busa sa dihang nahimo na nila ang dugang pangapaghulga kanila, ilang gipagawas sila,
Sanglit wala man sila'y nakaplagang bisan unsang pasukaranan sa pagsilot kanila, ug tungod sa katawhan. Kay silang tanan naghimaya man sa Dios tungod sa nahitabo. Sumala sa imong paghatag kaniya og awtoridad ibabaw sa tanang unod, aron nga labot sa bug-os nga gidaghanon nila nga gihatag mo kaniya, iyang mahatagan sila og kinabuhing walay katapusan. Apan samtang siya naglakaw, nakita niya si Levi nga anak ni Alpeo nga naglingkod sa buhatan sa buhis, ug siya miingon kaniya, mahimong akong sumusunod. Ug sa pagtindog siya misunod kaniya. Karon human niining mga butanga siya milakaw, ug nakakita sa usa ka maniningil og buhis nga ginganlag Levi nga naglingkod sa buhatan sa buhis, ug siya miingon kaniya, mahimong akong sumusunod. Ug gibiyaan ang tanan, siya mitindog ug misunod kaniya. Dugang pa, si Levi naghikay og dakong kumbira sa pag-abi-abi kaniya diha sa iyang balay, ug dihay usa ka dakong panon sa mga maniningil og buhis ug uban pa nga kauban nilang naghirag sa kan-anan. Sa ulahi nahitabo nga siya naghirag sa lamisa diha sa iyang balay, ug daghang maniningil og buhis ug mga makasasala ang nanghirag kauban ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an, kay daghan sila ug misugod sila sa pagsunod kaniya. Apan ang mga eskriba sa mga Parisiyo, sa dihang nakita nila nga siya nagkaon kauban sa mga makasasala ug sa mga maniningil og buhis, miingon sa iyang mga tinun-an, mukaon ba di ay siya uban sa mga maniningil og buhis ug sa mga makasasala? Tungod niini ang mga Parisiyo ug ang ilang mga eskriba nagbagulbol ngadto sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, ngano man nga makigpangaon ug makig-inom kamo sa mga maniningil og buhis ug sa mga makasasala? Sa pagkakita niini, ang Parisiyo nga nagdapit kaniya miingon sa iyang kaugalingon, kining tawhana, kun usa siya ka manalagna, mahibalo kun kinsa og unsang matanga sa babaye kini nga nagahikap kaniya, nga siya usa ka makasasala. Busa ang mga Parisiyo ug mga eskriba nagpadayon sa pagbagotbot nga nag-ingon, kining tawhana nagaabi-abig mga makasasala ug nakigpangaon uban kanila. Apan sa ilang nakita kini, sila nagbagotbot nga nag-ingon, misulod siya sa pag-istar uban sa usa ka tawo nga makasasala. Niini siya miingon kanila, sa walay duha-duha inyong ipadapat kini nga sambingay kanako, mananambal, ayuha ang imong kaugalingon. Ang mga butang nga among nadungog nga nahitabo sa Kapernaum, buhata usab dinhi sa imong kaugalingong dapit. Sa pagtubag, si Hesus miingon kanila, kadtong mga himsog wala magkinahanglan og mananambal, kundili kadtong mga masakiton. Ang pagbuhat sa pagkamatarong og hustisya labi pang dalawaton ni Jehova kaysa halad, kay ako may kahimuot sa mahigugmaong kalulot og dili sa halad, ug sa kahibalo sa Dios inay kaysa tibuok halad nga sinunog. Hinunoa, kun kamo nakasabot kun unsay kahulugan niini, buot ko ang kaluoy ug dili ang halad. Wala unta ninyo pagahukmi nga daotan ang mga dili sad-an. Karon ang mga tinun-an ni Juan ug ang mga Parisiyo nagpuasa. Busa sila biduol ug miingon kaniya, nganong ang mga tinun-an ni Juan ug ang mga tinun-an sa mga Parisiyo nagpuasa, apan ang imong mga tinun-an wala magpuasa? Sila miingon kaniya, ang mga tinun-an ni Juan subsob magpuasa ug mohimog mga pangamuyo, ug mauman usab kadtong iya sa mga Parisiyo, apan ang imong mga tinun-an mangaon ug manginom. Nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana, nagahatag akog ikapulo sa tanang butang nga akong nabatunan. Ang gingharian sa mga langit nahisama sa usa ka tawo, usa ka hari nga naghimog kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki.
og si Hesus miingon kanila. Samtang ang pamanhunon uban kanila ang mga higala sa pamanhunon dili makapuasa. Dili ba? Samtang ang pamanhunon anaa pa nga kauban nila, dili sila makapuasa. Si Hesus miingon kanila, dili kamo makapapuasa sa mga higala sa pamanhunon, samtang kauban pa nila ang pamanhunon. Dili ba? Siya nga nakabaton sa pangasawunon, mao ang pamanhunon. Hinunoa ang higala sa pamanhunon, sa dihang siya nagtindog ug nakadungog kaniya, may dakong kalipay tungod sa tingog sa pamanhunon. Busa ang akong kalipay nabug-os. Nakita ko usab ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios o giandam ingong usa ka pangasawunon, nga gidayan-dayanan alang sa iyang bana. Nahibalo kamo nga duha na lamang kaadlaw gikan karon mao na ang Paskwa, ug ang Anak sa Tawo igatugyan aron ilansang. Unya siya miingon sa mga tinun-an, ang mga adlaw moabot dihang kamo magtinguha sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa Anak sa Tawo, apan dili kamo makakita niini. Apan ang mga adlaw moabot sa dihang ang pamanhunon pagakuhaon na gikan kanila, ug sila unya magapuasa ni anang adlawa. Apan ang mga adlaw moabot sa dihang ang pamanhunon pagakuhaon na gayod gikan kanila, nan sila unya magpuasa ni anang mga adlawa. Walay magtapak ug wala pa mukulo nga panapton diha sa daang panggawas nga biste. Kun buhaton niya kini, ang bug-os nga kalig-on niini mubitas niini ang bag-o gikan sa daan, ug mosamot ang gisi. Labot pa, siya mihatag kanilag usa kasambingay. Walay usa nga magtabas og pangtapak gikan sa bag-ong panggawas nga biste, ug magtahi niini diha sa daang panggawas nga biste. Apan kun buhaton na kini, nan parehong ang bag-ong tapak mabitas, ug ang tapak gikan sa bag-ong biste dili mo bagay sa daan. Lain pa, walay magsulod og bag-ong bino sa daang panit nga mga sudlanag bino. Kun buhaton niya kini, ang bino mubusisi sa panit nga mga sudlanan, ug ang bino mausik ingon man ang panit nga mga sudlanan. Apan ang mga tawo magsulod og bag-ong bino sa bag-ong panit nga mga sudlanag bino. Dugang pa, walay usa nga magsulod og bag-ong bino sa daang panit nga mga sudlanag bino. Apan kun buhaton na kini, nan ang bag-ong bino mubusisi sa panit nga mga sudlanag bino, ug mubuhagay kini, ug madaot ang panit nga mga sudlanag bino. Apan ang bag-ong bino isulod sa bag-ong panit nga mga sudlanag bino. Tan-awa, ang akong tiyan sama sa bino nga walay hungawanan, sama sa bag-ong panit nga mga sudlanan, kini buot ng mubuto. Karon ang usa sa nagdumalang mga opisyal sa sinagoga nga ginganlag Jairo miabot og sa pagkakita kaniya, siya mihapa sa iyang tiilan. Apan tan-awa, miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo, ug kining tawhana usa ka nagadumalang opisyal sa sinagoga, ug siya mihapa sa tiilan ni Hesus, ug nangaliyopo kaniya nga mosulod sa iyang balay, tungod kay siya may bugtong nga anak nga babay, nga mga napulog duha ka tuig ang panuigon, ug siya himalatyon. Apan sa nagkasalop na ang adlaw, kadtong tanan nga may mga tawo nga nasakit sa nagkadayang mga balatian, nagdala kanila ngadto kaniya, pinaagi sa pagtapion sa iyang mga kamot sa matag usa kanila. Iyang giayo sila. Si Hesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga magpasundayag og pagtuo kanako, bisan siya mamatay, siya mabuhi. Unya si Hesus nga mitindog, mikuyog kaniya, ingon man usab ang iyang mga tinun-an. Kun bahin sa usa ka babae, kun ang pag-agas sa iyang dugo magpadayon sa daghang adlaw, sa dihang kana dili na andang panahon sa iyang kahugawan sa pagregla,
o kon siya may inagas nga mas dugay kaysa iyang kahugawan sa pagrigla, ang tanang adlaw sa iyang mahugaw nga pag-agas mahimong ingon sa mga adlaw sa iyang kahugawan sa pagrigla, siya mahugaw. Karon dihay usa ka babae nga gitalinog-an sulod na sa napulog 2 ka tuig, ug sila nagpakiluoy kaniya nga makahikap lang unta sila sa burlas sa iyang panggawas nga biste. Ug kadtong tanan nga nakahikap niini nangaayo sa bug-os, ug bisan diin siya mosulod sa mga balangay o sa mga syudad o sa kabanikahan, ibutang nila ang mga masakiton diha sa mga tiyanggihan, ug mga muyo sila kaniya nga makahikap lang unta sila bisan sa burlas sa iyang panggawas nga biste. Ug nangaayo ang tanan nga nakahikap niini. Ang tanan nga mahidapat sa unod niini mahimong balaan, ug kon mahawisik ni bisan kinsa ang bahin sa dugo niini nganha sa biste, ang nawisikan niya sa dugo imong labhan diha sa usa ka balaang dapit. Miduol sa likod ug mihikap sa burlas sa iyang panggawas nga biste, ug diha-diha mihunong ang iyang pagtalinugo. Ug si Hesus miingon kaniya, "Lakaw, ang imong pagtuo nakapaayo kanimo." Ug diha-diha naulian siya sa panan-aw, ug misugod siya sa pagkuyog kaniya diha sa dalan. Apan siya miingon sa babae, "Ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Lakaw nga malinawon." Ug siya miingon kaniya, "Tindog ug lakaw, ang imong pagtuo nakapaayo kanimo." Busa si Hesus miingon kaniya, "Mapasig-uli ang imong panan-aw, ang imong pagtuo nakapaayo kanimo." Kining tawhana namati kang Pablo nga nagsulti, kinsa sa pagtutok kaniya ug sa nakita nga siya adunay pagtuo nga mamaayo. Busa ang amahan nahibalo nga mao kadto ang mismong takna nga si Hesus miingon kaniya, "Ang imong anak nga lalaki mabuhi." Ug siya og ang iyang tibuok panimalay mituo